Hello guys, so for today's video ang inyong madam ay manguha og tangkong guys. So nakailan naman jud mo ng tangkong guys, lami jud kay na siya gisalon. Nya nakita man ako guys nga tambok kani. So mao to nga nanguha og tangkong nya kadala ko sa akong pangmalakasan nga sudlanan. Nya akong iro guys, puting sa muka sig sunod-sunod. Nya dapin man sa sapa mo to nga nilabang nako sa paana guys. Gidala sa akong pangmalakasan nga sudlanan. Ug ang ako lang din gigamit ana guys is gunting lang jud guys. Kay kung sangkot guys dugay man jud kay siya mahuman god nya lisod kaayo mao to nga gunting akong gikon aron madali. Nya indot kay guys kay labong kayo ang tangkungan guys dire. So mao to nga nanguha ko kay mura ko og naibo guys nga lami jud kay sa lutuon. So mao to nga nanguha ko. Nanguha kog tangkong ana nya ang akong iro ana guys puti gyud sa baa guys. Ug ubay-ubay na pug og daghan na pug kay kong nakuha ana guys. So mao na din na siya. Nya ako na siyang gituyok guys. So nindot jud kay guys ubot pa lang guys lami jud kay kwaon tanan guys. Kay tambok ug nindot sad kaayo og tubo guys. So I think guys nga daghan sa kay mamaligya diri og tangkong guys kay halin man gyud kini siya good kung ibaligyan ni sa kanang mga market. So nindot jud kayo og di na pud ta kailangan pod mamalit guys kung mananom ta guys kay pwede ra man ni siya motorok og si mala guys dili sa kanang tubig guys. So pwede ra gyud na siya dinha itanom. Yan naglibog ko na guys ug unsa akong kuhaon kay daghan kay nindot nya mo din ni siya ang sapa guys tubig tinaw kaayo. Nindot kay siya ikaligo guys dira. Kay pusus puting tinawa. Nya ako na guys kay murag nalingaw na sad kog panghuwa guys murag lami na kay giliun na sinlag panghuwa nya mao pud na akong iro o lasig sunod-sunod nako gahuwat na siya nako guys ug ganus ako mahuman kay bisag asa ko na guys magsige gid na siya kuyog-kuyog nako puting sa baa kay makakita mo kabugno guys magtagbo sa kog uwang na guys sus Ginoo intan mapaakan ta ani ug karon guys balik ta sa akong gipanguha daghan na gyud kay kung nakakita ko nagka-caterpillar guys pagpanguha nako og tangkong guys. So mao to nga akong gipakita na ko niya. Umana na guys, ako na lang gibutang sa bato ang caterpillar niya. Mao na sa akong nakuha. Kay hapit naman sa mahimong butterfly. Ug dito na ko isagol guys ha sa tangkong guys. Kay maluoy kay guys mahimong isang butterfly. Nya mao na siya ang view guys. Sa ubos ana guys is tangkungan. So daghan gyud kay mga manguha diri guys. Kay duol ra man gud ni siya god. Ug ako ana hapit na ko na mahuman guys. Kay medyo daghan na. Pero mao na guys galibog yapon ko og asa ko dapit pwesto manguha na guys kay daghan kay oma nindot kay labong kay dentos tambok sad. Ya ubay-ubay na kay kung nakuha guys no. Ug karon guys ako na din nagigunting-gunting kay parang maluto na. So muna akong gamit guys gunting ya giapil lang sa nako ang lawas ana guys. Kay makaon pa man daw. Humok pa man daw na guys. So dili gyud ang katong halos tanang lawas katurang nasa kanang humok-humok ra mo itong gikuha guys kay gahi na gyud kini siya kanon. So giputol-putol na ko siya ingana guys. So ginagmay nya human ana guys ako na po na siyang gihugasan. Isod lang nako planggana guys kay daghan nya gamay ra man kay kog sudlanan. So planggana lang nako gisudlan ana kay parang masud mahuman tanan yun ba og hugas mausa gani dili ta mo sige og kuan-kuan hala ana dito nya kalimpit nya napa maday uban so ako na pong gibalik guys sus intaw ng inyong madam nya una guys ako nagitak-ang ang kaha yung human nagdukduk ko og sumpas ungo guys kay parang natay masagol sa ato ang ginisal nga tangkong umora na ako ingredients guys us kabuok ang sumpa sa ungo ako ra din na siyang gidukduk-duk pagkaman akong kita na akong gitak ang kaha og nagsiga ba ni guys. So nagsiga na nya nauga naman na siya mo to akong ibutan og mantika guys. So nya baka naman yung sudanan sa mantika namin guys kay ako na po naglunod ang sumpa sa ungo guys. Aron kuman ang guys ako na nasanggi ukay-ukay para kung maluto na so ato na pwede na so karon guys nag-init na ako ng gulunod ang tangkong. Parang makakaon na ta. Lami jud kini siya guys. Gisalon ang tangkong mo dinay sudan sa probinsya guys. Basag dinhi makakita sila guys daghan jud kay magluto og ingon ana kay lami daw labi na og gisalon. Ako nang gitangan day og asin guys. Asin na akong gibutang ana. Ako pagkaman suka guys kay parang balance ra ang lami ana. Ang dili kayo daig lami guys mahuman kay bitsin o dadaghan akong bitsin guys.
Sorry gid kay guys, daghan ako ng bitchin may maupa may ani, makalbo. Pagkahuman akong gibutan og magic sarap kay parang nasa lami-lami guys ba. Kaya atong ingredients bali duha ra gyud na ka buok. Magic sarap ra gyud na og